Te, Alisa. Ah, pwede mangutana? Unsa man sir? Unsa man imong bukira dere? Gimba sir. Gimba? Pwede sa dati, igistorya ko sa imo kadiyot. Hamang kagikan Sir sa uma. sa uma. Mm. Nag-unsa man ka sa uma? Nanguha ko gabi sir. Unsa uma ni mong gabi? Ibaligya lagi sir kay akong ipalit og bugas niya ako kung kuanon sa pagpanganak nako. Ah, maupila naman na kabuan mong tiyan. Maybe na sir. Siyam na kabuan mga nakay na day ka. Mga nakay nako. Ganun nagkuan man ka baktas mga nakay pa man day ka. Kuan man sir kanang exercise pod ba? Ano lagi pud no. So mao jud na imong ginabuhat matag adlaw. Oo. Gikan sa pagburos nimo. Oo. Mamaligya jud ka ng gabi. Oo. Unsa pa may mong laing panginabuhian puti? Kuan sir kanang pag nay mga puso, pambaligya pod nako. Ah, man day mong bana. Nagtrabaho sa basakan sir. Ah, nagtrabaho sa basakan nimong bana. Sus taon ko bisag buros ka ba? Pero nang inabuhi gyapon ka. Anak man na sir basta pobre kay pa sir. Pila man kabuk imong anak na karon? Kaupat niya akong giboros sir. Ikaupat nimong giburos. Oo. Pila na may mga edad? High school ang isa, tapos ang duha elementary. Ah, high school na ang isa, ang duha elementary. So ang imong bana magtrabaho sa basakan. Pero taga-adlaw po siya magtrabaho basakan. Dili sir, sa isa ka semana sir, kaduha ra siya Kaduha ra magtrabaho. magtrabaho. Pila may sweldo sa imong bana? 500 lang iyang semana sir. 500 ang simana? Oh, dili ang kanang ang iyahang adlaw. Ang adlaw 500. Pila may halin na imong gabi pod? Ano sir, 30 ning tulo ka buok sir. 30 ang tulo ka Oo buok. nya, naikapayas na ko diri Handa sir. be? Naikapayas na ko diri sir, duha ka buok. Pila na may halin na tanan? Kuan lang sir, kanang 50 ang kanang 50 ang kanang Kana tanan na. Nako tanan na. Tanan na. 50 pesos. Nya mo adto pag baryo. Madto pa sir. O sige ani na lang. Ay na lang na iadtog baryo. Oh. Ako na palit anak. Kay buros na baka basing simba ko mga anak ka diyan sa kuan. Oh. Pila na 50? Oh. Okay ra na sa imo? Salamat kayo sir. Ha? Salamat kayo. Wala problema. Madungagi na. Ipalit. Salamat sa inyong grasya sir. Ipalit na nimong bugas ha. Salamat po sa Ginoo. Wala problema. Muna giingon nga pagbuot sa Ginoo nga nagsapon ta karong adlaw ha. Oo na pa oh. Ayaw na lang agtulig to kay mga nakay ra ba ka simbako og magbati nung kadihaan noon kay 9 months mag 9 months na or 9 months na. 9 months na sir. Nganong wala pa man ka nanganak? Kuhan pa man sir, kaning wala pa kuhan sa akong Judith. Wala pa. Usa may target kanu sa man target mga anak ka? Karong 14 sir. Hapit na. Sige ani na lang balik lang ka dito para makarelax ka. Ha? Sige mao ra to. Salamat kayo sir. O sige walay problema ha. Sige. Salamat kay sa Ginoo pod sir. Ana ra gyud sa Ginoo ra ta nga pasalamat ha. Sige.